Daghang salamat, Senator Bongo, sa imong paspas kaayo nga pagtabang sa mga nabiktima sa sunog sa Purok Saig, Barangay Kalumpang. Salamat kaayo nga personal dayon nimong ibisitahan ang mga nabiktima sa sunog aron mahatagan sila og tabang. Kapag kailangan nyo ng malalapitan, narito ako. Narito si Bongo. Nabalitaan namin kung sa kadlaw nasunugan mo, ibalitaan ko ako amigo. Nagpagiya sa brigada, parang sa radyo, si Elmer Catulpo sa atong pakpakan, panugan. So, nabalitaan ako na nasunugan mo, hingal ko ni Sir Elmer na nasunugan mo. Ngayon ako, musuroy ko sa inyo. Ang makahatag ko gamay na hinabang, importante sa ako, kabalo lisod kayo ng masunugan. Nakapatakaroon sa pandemya, krisis pa, masunugan pa mo. Pero mga kaisunan, ayaw mo kagool, magtinamangay lang ta. Tapang at malasaki. Ang mga nasunugan hatagan og 10,000 pesos para sa construction materials gikan sa National Housing Authority, dugang 10,000 pesos nga cash assistance gikan sa DSWD, mga bangka gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, puhunan alang sa mga gustong magsari-sari store pinaagi sa pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa livelihood program sa Department of Trade and Industry, dugang cash assistance para sa mga nawad-an og trabaho pinaagi sa tupad program sa Department of Labor and Employment ug scholarship grants sa TESDA para sa mga gustong moeskwela. Nahatagan usab ang mga nasunugan og mga grocery packs ug mga vitamins. Tapang at malasaki. Daghan kayong salamat, Senator Bongo, ang atong masaligan nga leader. Tapang at malasaki, malalapitan kahit anong oras man.